Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Usa ka panimalay ang nasunog sa Dipolog City. Gumikan matud pa sa nabiyaan nga nilung-ag sa dapugan. Kapit 200,000 pesos nga danyos natala sa BFP. Ani ang report ni Efren Mamak. Dakong sunog ang miulbo sa usa ka residential area sa Purok Kalambuan, Santa Filomena, Dipolog City, Zamboanga del Norte pasado alas 3 sa hapon adlong Martes. Sa pagsuta, usa ka duha ka andana nga balay di ay ang gilamoy sa kalayo. Gilayon kining girespondihan sa BFP Dipolog City. Nadeklara kining fire out human ang mag-usa ka oras. Matud sa BFP, walay naangol atol sa sunog, apan wala matud pay mga gamit ang nasalba. Gani lakip sa nasunog mao ang mga bag-ong pinalit nga sound system o musical instrument nga gipanag-iyahan sa usa ka magbanay. Nalakip sab sa sunog ang laing tulok ka motorsiklo sa maong balay. Gibana-bana ang moabot sa kapina 200,000 pesos ang danyo sa sunog. Matud sa BFP, posibleng nabiyaan nga nilung-ag sa dapugan ang hinungdan sa sunog. Posible nga, ning nabiyaan nga nilung-ag siguro kay kumala sa nag-istorya. Dito na nagsugod silang dapugan. Sa among pag-assist sa area silang dapugan. Mura naka-enclose, no? So once maglungag ka, nabiyaan mo, dali rin kayo muinit ng lahang lugar. Hinakuan pa og pahayag ang pamilya nga nasunugan. Panawagan sa BFP nga kanunay bantayan ang mga ginaluto aron malikay sa sunog. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.